maghatag sa inyo para na sa inyong kumao na. Gamito ninyo nga abot sa panahon, managko mo may mga professional, kapuhon ka muna muda sa itong barangay Mantuyong. Okay? Sa umabot mga henerasyon. Daghang salamat kayo, ha? Konsehal, unsa ni atong gihimo karon? Sir, sa unexpected na ako na amo ba gibuhat ko ni Sir gikan sa akong pagdaog nga akong ihatag sa mga taga Mantuyong ang akong honoraryo pinagi sa bugas o kaning mga school supply sa mga bata. Yearly ni siya, Sir, every month ko gahatag og bugas gyud sa mga tao gyud sa Mantuyong. It is proven by me even you kanas inside outside nga akong gisaad ako lang gituman, Sir. Isip ko siya lang ng barangay Mantuyong. Okay ra siya, walay problema. Kada honorarium niya manghatag siya. Ako lang say ni Sir kay kuan kanang padayon nang iyang sa iyang gikuan karon. Iya lang ipadayon. Unsa imong mga pahimangno sa atong estudyante sa inahan Okay, nga sa mga ginikanan, please protect your children. Kay kini atong mga bata mo atong paglaom ni atong barangay Mantuyong. Sa umabot ka panahon maging profesional. Ug sila atong mga lihimong leader sa atong barangay Mantuyong. Daghang salamat, Sir.